kalasaan kung kita angay pa ba sa atong gipanumpaan panumpa nga gitunas sa balud sa kapalaran nga maoy nagbanlas sa dambutan napukan katahon sa gugmata kung nagpadayon lang wauntay kasubanan ug way luhang makawang sakit pa handungon ang tam-istang kagahapon sa dugay nga panahon daw sawa na'y kamatayon apang gigyud matag-an ang tiaw sa kapalaran gilipay ug gisakit ang dughantang makuyang katahon sa gugmata kung nagpadayon lang wauntay kasubanan ug way luhang makawang ning atong kapalaran di una kita magma